Hi guys, welcome back to my YouTube channel. So to this vlog guys, mag-challenge ako ng KAMiAS. 10 pieces KAMiAS. Ano siya guys? So, budag po kayo guys. Kung bago pa kayo sa aking channel guys, please like and share, din subscribe and click the notification bell para malagi po kayong updated sa akin mga new upload. Ayan, mga upload videos. So, ito yung challenge na to guys. So, requested to ni Master Rondo Survivor. Inahan, ito na yung requested mong challenge. Shout out tayo from USA. O sige. So, nagsugod na ta guys. So, unang kakainin ko to guys. Oh, malaki guys. Oh, malaki. Agay, kahalang ano eh. Diyos ko Lord. 10 KAMiAS. Ito na guys, oh. Magsugod na tagkahon guys. So, muna ni guys, atong tusto asin ako, asin guys. So, asin. Makita asin, tara. Asin, oh. So, kakatan guys. Keep watching mo guys, ha. Ginagawa mo. Mas long siya guys, pero kayanin kay naabi US dollar nga 5 palipad as sayang kayo guys pang dagdag revenue. Balag mapas mo tanan mo. So karon guys, magpag-out na ko guys, challenge na ko ni diretso kay para ugma na ako na pag-edit na ko karon. Tidak bang po agas oh. Narot na kong isa guys. Diyos ko Lord. Kaduhanan ako guys ka. Napay it kabuk guys. Wait na kayo. Dagko oh.
Burot na guys. Pangupat na guys. Latak man guys, kaya ako kitang kaya latak. Purot na guys, umant na. Diyos ko Lord, iraghan. Ito guys, kalima na guys. Pasok na kundila guys, oh. Ang wakit. Grabe na kasluma guys. Uy. Di na madakas no. Guys, mga dakas, uy, aslum. Kalima na ba ni guys, oh. Ako rin gituktok na uban lata, guys. Mana akong gituktok ingkit. Guys, okay, aslum na guys. No, it goes on paso na guys, nakaso na sa aslum guys. Enjoy watching na mo guys ha. Grabe ka aslum na dyan guys. Nadyan ako ayan na guys. 5 ra ko nahurot guys. 5 ra ko. Kung gituyok-tuyok ko na. Nabusog na ko guys. Limot ko aslum. Aslum. So 5 ra guys. 5 ra ako naubos guys. Nagpo ni siya guys sa 5. 8 pa ka ba ko nahurot guys. Grabe ka aslum. So inahan mas sa survivor o challenge ko na yung request mo nga challenge nga iba ay KAMiAS challenge. Okay, paningot na ko. Ayan. Hanggang dito na lang tayo guys. Hanggang sa muli guys. Bye!